Hey mga kalans! Gusto ba ka masayod giyon sana ko nga na-monetize ang ako ang YouTube channel? Gusto ba ka masayod giyon sana ko pagsugod ang ako ang YouTube channel? Kabalo ba ka giyon sana ko nga midaghan ang ako ang mga subscribers? O kabalo ba ka kinsa ang mga tao behind sa ako ang success journey? Well, for this vlog, akong i-share sa inyo ang ako ang success story sa YouTube. And don't forget to like, comment, subscribe, and click sa notification bell aron updated ka sa kuang mga video. So, just keep on watching. Hey mga kalans, welcome back to my channel and welcome back to Lance Egang TV. Karon at yung may bawaan kung sa ako ang mga success story. So gusto niyo may bawaan kung giunsa nako nga na-monetize ang akong YouTube channel. So first tip ngano na-monetize ang ako ang YouTube channel. Una, gihimo nako nga makuha ang requirement sa YouTube nga 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. So kana nga requirement sa YouTube ako nang gipaningkamutan nga ako na makabot para monetize ang ako ang channel. So usa lang akong gibuhat, post lang ko mga video. Then share sa mga social media accounts nako para mailhan ang ako ang channel. So ingon ana lang para lang ma-monetize gyud ang ako ang channel. Tip number 2. Giunsa nako pagsugod sa YouTube channel. So first, nag-create lang ko Gmail account, then nag-open ko, nag-create ko og YouTube channel. So ako ang gusto nga ma-post lang ako ang mga video kay para in the near future makita na kung sa ako mga ginabuhat. So wala ko intention or wala ko balak nga mahimong success ang ako ang pag-create og YouTube, but na-inspired lang ko sa akong mga ka-office mate, sa akong mga kauban, or na-inspired ko sa mga small YouTubers nga nag-success sila gumikan lang sa pag-vlog. So nakita na ko dahil po nga daghang mga nag-success po nga mga vloggers, small YouTubers nga nani. So ako na lang pong gipadayon nga gihaguan na lang po nako ako ang channel o create og mga video, post og mga video kay basin di epod pohon maabot po nako na ilang giingon nga daghan pang lampo sa pag YouTube. So mo to nga ako ang tip number 2. Giunsa na ko pagsugod, nag-create lang ko og Gmail account, then open sa YouTube, create, sign up, nahimo na dahil sa channel, then post ko sa mga video. So ako lang gibuhat para lang yun manindot ang akong channel. Ako siyang gipanindot, gipa-improve na ko ang profile. So nag-post ko mga katong sa video, dayon dapat nindot ang mga thumbnail. So mora gyud na sa ako ang ikahatag nga tip sa inyo ha, or yun sana ko pagsugod ang ako ang YouTube channel. Tip number 3. Ngano midaghan ang ako ang YouTube subscribers. Midaghan ang ako ang mga subscribers gumikan usa ko nga tawo nga bagaong naong ulay ulaw kay ang ako ang channel akong gina-share gyud sa ako ang mga Facebook account, Facebook page, sa ako ang Twitter account ug sa ako ang Instagram account. So ako ang tawo nga dili gyud maulaw nga mo share sa ako ang mga video kay nasayod ko nga ang pagpakaulaw diha gyud ang kuan kanang success. So giunsa nako nga midaghan ako ang mga subscribers, katulang ako lang mga gipang-share ang ako ang mga video. Dayon hangyo ko sa ako mga Facebook friends nga i-subscribe nila ako ang channel. So napasalamat po ko nga miabot ako nga nani kadaghan ako ang subscribers nga within sulod lang sa mga kabulan nakabot na ako ang 1,000 subscribers. Then after 3 months pagka August 2020 nakuha na nako ang 4,000 watch hours, but sad to say nga na-disapprove ang ako ang pag-apply sa YouTube kay na ako'y mga reuse content, na ako'y mga videos nga gi-direct nako og upload nga dili siya pwede, bawal siya sa YouTube.
mo na nga disapprove then nag-reapply ko after 2 months na pod. So mo tong pagka October 19 nag-reapply ko. So thank you kay na-approve yun nga na-monetize na ako ang YouTube channel. So thank you dahil sa inyong tanan sa mga nag-subscribe. Ug katong wala pa ka-subscribe sa akong channel ay mo kalimot. So daghan pa mong mahibaw-an, daghan pa mong makita ng mga funny videos, travel vlogs, mga challenges or mga ini sa akong daily life. Makita ninyo sa akong mga video nga gina-post. So hopefully masundan pa ninyo tanan ako ang mga ipang post later ang ako ang mga video. So kato lang siya nga nung daghan ako ang mga subscribers kay ako lagi siyang akong gi-share ang ako ang YouTube channel. Dayon kato mas daghan pang mga wala na kaila sa kuha ang ning-subscribe kaysa sa ako ang mga friends or sa ako ang mga friends sa Facebook. So katong mga gusto pa diha nga mag-start sa pag-YouTube, dili pa ulahi ang tanan. So pwede mo magsugod or pwede mo mutanaw sa mga tutorial sa YouTube yun sa pagsugod ang pag-vlog. So ako is dili pa gyud ko expert ngayon ani mag-vlog pero akong gipaningkamutan nga makahatag ko og idea, makahatag ko makalipay sa ako ang mga viewers, sa ako mga subscribers ug sa umabot pa nako mga subscribers. So kato lang ako ika-tip sa ikatulong nga yun sa nako papadagan ang ako ang YouTube subscribers. Number 4. Para ka masayod kung kinsa ang mga tao behind sa ako ang success journey. Sila ang mga tao nga appeal sa ako ang mga vlog. Sila ang mga tao nga active kaayo nga mo participate sa ako ang vlog para mahimong successful, para mahimong ma-monetize ang ako ang channel. So pasalamat ko ani nila mga tawhana kay nakatabang ni sila. Dako og mga views ang ilang mga videos, so hopefully pohon makauban pa nako sila. Makita niyo pohon guys nga nanapod mi laing video kauban ani mga tawhana. So karon guys ang akong ipakita sa inyo kinsa kay ni mga tawhana behind sa ako ang success nga nahimong na-monetize ang ako ang channel, nahimong successful sa pag-create nako sa ako ang YouTube channel. So tan-awan niyo guys sa kaya ni sila. Just stay tuned. Bonjour! Hello! And congratulations to Lance Kingdom TV! Yes, Sir Dam, congratulations! And nanapod ang isa sa imong mga subscribers. Duha, bago mo naroon. Duha tayo, Mr. Dam. Nalagay. Sir Dam, duha tayo may kabuok din ang isa, duha sa imong mga joiners, di ba? Joiners. Joiners sa imong mga videos. Banggitan joiners. Ito, so congratulations, Sir Dam. So, nakita na mo ang imo ang hard work kung unsa ka dedicated sa imong mga videos para ma-upload di siya sa imong YouTube channel, di ba, Zay? Lagi at last, no? Kanjut ra kayo nga panahon, no? Walang ikabti Ilang months. Months ra, wala kabot og tuig. So, na-qualified na jud ka to monetize your YouTube channel. Here is it? No? Is it pansit? Okay. So, hopefully nga daghan More amazing, basta Sir Dong na we're looking forward for more amazing content, more funny videos, and hopefully Sir Dong, ma-reach mo ang goals, syempre, through YouTube, diba dahil? Daghan ka og ma-inspire. Yeah. Sa mga videos, ma-inspired, isa na diha, pwede po ka, Sir Dong, i-hire gapon minimo magbalik. Pwede gapon ng mga videos. Oh my God! Sir Dong, join yung hapon eh, baka naman. Support lang din. So, basta Sir Dong, kami Sir Dong, narajud may permanente din as mo support sa imo, diba? As one of your follower. Yeah, and we're so much happy and we're so glad nga na nakadinhi nga level. Nakadinhi nga level? Levels? Hopefully, maabot ka din sa level.
your success sa imong YouTube channel is kanang your happiness there, kanang syempre ma-share sa ni kay mga istorya mo nato during sa atong mga istorya, you know. Ano sa sabot dai na istorya. Ako na ang like ko dai ko anzay kanang inig walay mga during lunch break, mga inanzay, di ba? Mag-istorya, mag-sharing dia, no? Kay family na biya tayo sa office, di ba, Zay? Yeah. Dayon, so, among ginaingon diha sa wala pa subscribe! So, sa subscribe pag-ihulan mo. ninyo. Para daghan ng maparehas namo nga ganangan jud sa iyang video. So, subscribe and Click the notification bell for more upcoming videos. So, para ma-updated mo, guys. Congratulations! Congratulations! Bye! Annyeong! Hello everyone, have a nice day, and I just to congratulate my uyuan sa iyahang YouTube channel. Please guys, subscribe the Lance Igam channel, and please subscribe sa iyang mga makita ninyo sa iyang mga anindot nga video. Adunay mga funniest videos, vlogs, traveling, etc. Makita ninyo guys, ma-appreciate jud ninyo ang iyahang mga videos. So, please watch the videos and subscribe, and thank you and congratulations once again, and God bless and thank you. Hello everyone, welcome to Lance Igam TV. So for today, congratulations Papa, because your YouTube channel is now finally monetizing. Congratulations, and always be good to other people, and more videos to come. And thank you so much for those who are supporting to my Papa. Thank you so much. Sana po patuloy po kayong sumusuporta sa aking ama. Yan lang po, at maraming salamat and congrats Papa. Your YouTube channel is now monetizing. Ako na susunod. Yan lang po, maraming salamat, congrats pa, and God bless. I love you. Hi guys, I want to congratulate my tito because his channel is now finally monetizing, and hope more subscribers to come, and good luck and enjoy the videos, and God bless. Congratulations. Congrats today, everyone. I'm the son of Lance Igam. I congratulate my father on his YouTube channel. It's now finally monetizing. Congrats pa, and good luck in your journey. God bless, and I love you, Papa. Yan guys, mauto sila ang mga tao nga kauban sa ako ang mga video. Sila ang mga tao nga nahimong successful ang ako ang channel. So guys, thank you sa pagtanaw. Then thank you po sa mga subscribers o sa mga umabot pa nga mga subscribers. Then thank you po di ay kato ni Bene Rubia o Cherry Celandos nga mihatag sa ilahang messages. Thank you kayo sa inyo nga guys nga nag-effort yun mo pag video para lang ma-congratulate ang ako ang channel. So thank you Bene Rubia and Cherry Celandos. Thank you po di ay Faith Rizal Igam nga usapod nga appeal sa ako ang mga video. So ay po di kalimot sa iyahang channel Faith Rizal Igam. So nanapod siya mga subscribers o nasa mga daghan po nga mga videos dito gipo sa iyang YouTube account. Then si Janty napod siya account, but usually wala pa gid kay niya na napadaghan ang iyang mga subscribers, wala pa kay siya gapo sa mga video. So thank you po di ay Melanie Ibanez o katong uban nga appeal sa ako ang mga video. So thank you kayo ninyo. Sa sunod magbuhat na po ta og mga funny video kay para lang yun makipakita na to sa tanan nga ma-enjoy ta. Ma-enjoy ang ato ang mga viewers. So thank you kayo ninyong tanan sa inyong pagtabang bisan tuod nga naay mga
bashers na yung mga bitter kayo nga ano daw nga niapil pa ko vlog ano pang nagkuan pa ko nga nag-create pa ko og channel nga murag apiki naman sa time or kuan kanang tiguang na daw, pero wala na ko na ako na nagipala po sa dunggan kay ang pagbablog wala sa edad, napay uban gani nga misikat nga mga tiguang na pero ilagi hapon ang gibuhat. So sa ako wa ko kabalo kung sa'yo mapadulngan na pero ako lang gusto nga mahatag na ko ang best kung sa kayo nga mahimong malipayon ang mga viewers. Maghatag ko, maghunahuna pa ko, maghunahuna ko content nga makapalipay sa mga katawhan o sa mga viewers na to. So thank you kayo ninyong tanan. Then katong bag-o sa kuang channel, ayaw kalimot pag-subscribe. Click sa notification bell ang update mo sa pang mga video. Dayon palihog na lang po share para tanan makabalo or mabawa na nga ko ang channel. So kato lang guys, thank you very much. Makita-kita tapon sa ako ang another vlog or basin travel vlog or funny video ba. So wala pa ko una gid kayo kung saan na po nang akong isunod nga video. So kung namoy gusto pabuhat or gusto nga sunod na ko nga vlog, comment lang below kay ako alang na siyang tanawon kung pwede ba nga pwede na to isunod sa ato ang vlog pohon. Okay, thank you kayo. So mga sa sunod kung magsweldo na ta pohon natay mga parapol. So para po ma-share na ko na kung makasweldo na i-share po na ko ang blessings. So thank you kayo yung tanan, mabuhay and God bless. Bye-bye. Hey guys, napaday pahabol guys. Shout out to Horlimel Bitara, Sem Papaya, Rogen Ladra, Mami Cat, and Sigabunyan Viners. So mga to sila nag-comment sa ako ang last video guys. So kung gusto ninyo shout out sa ako ang next vlog, ay huwag kalimot pag-comment below para ma-shoutout ko sa ko ang next vlog. So kato lang guys, thank you and bye-bye.